Naa nami, mga bay, sa mga balay. Og nitulo gid akong luha. Cellphone mo. Dara akong baby angel. Ah, giingnan ta kang ayo boy eh. Ah, ayaw boy, nara dito. Nara, mabalay, mga bay oh. Tulo jud akong luha in taon. Basa ka na dyan. Wala ba noy, uli na to. Father! Oh. Kaabali ko nga apil pa tong baldiha. Nagigikuha man ni Glenn. Uslot. Ano gibalik ko sa bigat na. Dali. Kapay nabili lagi sa sulod. Dali. Dai balde. Tara ang balay ni Rona. Charmin ta, tagi kwanta. Ampa ni sutoy na. Di gikuha ni Glenn to loy eh. Yes. Ayaw ka na ng 20. Unsa man ba siya tong Glenn mo? Di, tabangan na to ni balaya, be. Sao na to na? Dili ba? Ang laro de. Kumo kumukod. Kudra akong mga ayaan tawon. Dili halatang way bugas. Laki ka tawa. Oh, dagko kay mga lawas. Imbalik. Dara akong ayaan pud nga dato kayo, dagway palang daan, ah, dagkang koloritos. Hoy, ginoo ko. Champion! Ginuna si Ma'am lagi dito. Iya man itong pagumangkon tong driver. Misunod na ba gyud mi sa eskwelahan? Hala. Halika, bibi, bless tita. Ate Bibi, pag umangkon ni Ma'am lagi di itong driver. Iya Dara mga bata diri oh. sakay siya, di man masulod. Oy, inyong mga 20, balit na diri sa tindahan. Tagaan ko sila mga 20. Yoy kayo akong rap-rap. Unya ra kay kapoy pa kunak. Dali be. Awiri sabi na ko hatag nimo be. Katubang na ko ha. Kana ma. O, prito na ma upuan ma. Prito o kanang tula tula. Nanay mga lamas. Niya pag umangkon man ni Ma'am lagi. Aman si kuan imo igsuon. Paniya lang diri kay ako hatag niya. Three na ma. Three ba ma? Ni amin ka day. Patay ma. Lagi. Kulag, way. Uy, imong cellphone ayo buiya ma basig mawala na diya. An, sakit na kayo pa ma. Unsa man gud? Narataon among balay. Piti nagana buslot aircon kaayo. Na. Aircon kayo among balay. Dira akong kusina, akong oven, oven pa ba ni? Oven. Dira among abuhan. Kaigo na ang kabaw sa among abuhan, makaagi na ang kabaw, Ginoo ko. Ang kabaw, ang kabaw. Ang tindahan sa akong mama. Simple ra kayo. Kuan kay ipadala ng inin. Ah, sige, padala. Ina na yung mga chan. Kuha na binalit, uy. Yo, inyo ha to, mga bag. Ako na. Mga, among mga apo. Eh, salamat. Ay, Wa na dala sa LBC, gibit-bit ning namo. Among utol, akong utol. galing yun. Tol! Kumusta, tol? Salamat sa Ginoo, gwapo kay pon. Agoy, tuwara lagi. Dara nakasimbol siya. Kinsa man ning kwarto dire? Lang kati. Kuya Andres manambit ni. Imo nang ikuan dito imo share nimong balay nimo. Ha? Tawa nung balay. Ano among balay? Oh, source puro sa aircon. Aircon among balay. Kuin. Kuskuro sa hangin. Ah, crosswind ko no, ingon si Utol, cross-cross ang hangin. Aha naman si Bibi ron. Duha makabuk irlap. O gani ako ha. Kadto kay ilang andan, kitaan kanila. Wala, wala cellphone. Gilangaw naman na. Ano gihabwa man na uy. Uy, mahagbo. Ito, nang balay. Awa si Angel. Ang cellphone ano tata.